Usagi na ang samdan human kini gidunggab sa lalaking giingong karelasyon kuno sa biktima. Apan rason sa suspect gihimo niya ang krimen aron pabatud-an nga wala sila'y karelasyon o relasyon sa biktima. Ang detalye sa report ni Cyril Chavez. Samdan sa iyang paa ug likod si Josephine Vernales, 43 anyos, residente sa Zone 6, Gumamela Extension, Barangay Carmen, Cagayan de Oro City. Human gidunggab sa 27 anyos nga si Darwin Tinampay nga ig-agaw sa iyahang bana. Sumala pa nga bandang alas 6:28 sa gabi, diyang kalit misulod sa balay sa biktima ang sospek o gidunggab kini samtang nagtanaw og telebisyon. Mayo na lamang, daling nadala ang biktima sa balay Tambalanan ug anaa kini sa luwas nga kahimtang. Ang babae gikagkaon. So nagawas babae nagpahangin. So kalit lang siya gidunggab. Sigon sa sospek nga nabuhat niya ang krimen tungod gipasanginlan siya sa iyang ig-agaw nga aduna sila'y relasyon sa biktima. Napungot kuno siya sa iyang ig-agaw ug ang biktima ang iyang napahimungtan. Pero ikaw, wa ka naibog atong biktima? Walay. Dagan man ko kuyab. Dagan ka guyab, pila man di ka bug imong uyab? Kuan, dihiotso. Siyot sa kabuok? Oh. Karon lang? Oh. Sabay tanan? Ha? Sabay tanan? Laylay nga lugar. Ang sospek pasakaan og kasong frustrated homicide. Tambag sa kapulisan nga likayan ang komplikadong relasyon. Kining pagduda usa ni siya makawala sa atong panimuot. Nga magduda ta nga ang atong kalibin partner o atong asawa nga gahimo og dili maayo. So chismis dayon. So ato na likayan kay di man na pwede nga kanara tong basihan. Kauban si James Yap sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.